Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kanin. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Imayaw mo ka, O Ginoo. Sa pagkasayod sa mga tao niini, minunot sila kaniya. Giabi-abi sila ni Isus o gisultihan may tungod sa gingharian sa Dios o giayo niya ang mga masakiton. Sa nagkasahop na ang adlaw, nanuol kang Isus ang napulog duha ka tinun-an ug miingon. Paadtua ang mga tao sa kasikbit nga mga balangay ug kaumahan aron mangitag pagkaon ug abutanan kay hilit kining dapita. Apan mingon si Jesus kanila, kamo ang maghatag kanilag pagkaon. Sila nanubag, 5 ra ka pan ug 2 ka isda ang aniya kanamo. Buot ka ba nga manlakaw kami ug mamalit og pagkaon alang niining mga tawhana? Didto may mga 5,000 katao. Unya mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, palingkura ang mga tao ug papunduka sa tinagkaliman. Gituman kini sa mga tinun-an ug gipalingkod silang tanan. Mikuha si Jesus sa 5 ka pan ug sa 2 ka isda ug miyahat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Unya gipikas-pikas niya ang pan ug gihatag niya kini sa mga tinun-an aron ilang idulot sa mga tao. Nangaon ug nangabusog silang tanan. Ug human niini nakahipos ang mga tinun-an ug napulog 2 ka bukag nga salin sa mga tao. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, nagasaulog kita karon sa solemnidad sa lawas ug dugo ni Kristo or atong gitawag nga Corpus Christi. Atong gisaulog ang kamatuoran nga naa si Kristo, naa ang iyang presensya sa atong pagsaulog sa santos nga Eucharistia. Ug atong nadungog sa ebanghelyo nga ang Ginoo nagpakaon sa 5,000 nga mga tao sa disyerto, sa desert. Ang kining maong milagro, ato ni siyang mabasa sa tanang mga ebanghelyo, sa 4 ka ebanghelyo. So sa ato pa, ang 4 ka ebanghelista, si Lucas, Marcos, Mateo, ug si Juan, nakaibaw sa kaimportansya niining panghitabua ang pagpakaon ni Kristo sa kadaghanan. Maigsuon, nagpahinumdum kining pagpakaon ni Kristo sa kadaghanan sa usapod ka pagpakaon sa Ginoo. No, sa karaang tipan sa Old Testament atong nabasa nga si Moises ug si Israelita ug ang mga Israelita no, naa sa ilang eksodo padulong sa gisaad nga yuta. Ug ang Dios nagkapakaon kanila sa mana aron mutabang kanila aron mo'y ilang kusog sa ilang biyahe, sa ilang pagpanaw padulong sa gisaad nga yuta. Mao pod ang atong ebanghelyo karon mga igsuon. Kini nagpasabot, kini nagtudlo kanatong tanan nga sa atong eksodo, sa bag-o ug mas dako nga eksodo, dako nga biyahe padulong sa gingharian sa Dios, ang muhatag sa ato ang pagkaon, ang makapakaon sa atuang tanan mao si Kristo.
So muna ang gitudlo sa atong ebanghelyo. Ug atong nabasa, nadungog sa ikaduhang pagbasa, no, matod pa ni San Pablo, nga si Jesus miingon, kini mao ang akong lawas, kini mao ang kupa sa akong dugo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini nagtudlok natong tanan mga igsuon nga ang ihatag sa Ginoo dili lamang pan, no, ordinaryong pan, no. Ang ihatag sa Ginoo ang iyang lawas, ang iyang dugo, no. Sama nga si Moises og mga Israelita nakadawat og mana gikan sa langit, kitang mga bag-ong pinili sa Dios, mga nagabiyahe sa bag-ong eksodo, makadawat pod og pagkaon gikan sa langit. Ug mao kini si Kristo. Mabitaw nga itong nabasa sa Ebanghelyo, no, gidawat ni Kristo ang 5 ka pan ug 2 ka isda. No, kulang kaayo sa 5,000 nga pakanunon. No, may reklamo yung tao ng mga tinun-an. Kung saan na pagpakaon sa 5,000, narami 5 ka pan ug 2 ka isda. Buot ka ba nga manlakaw kami ug mamalit alang kanila? No, gidawat sa mga tinun-an nga kulang yod ang naa nila. No, miangkon sa ilang kakulangan. Ug ang ilang kakulangan, their lack, no, gipun-an sa Ginoo, gikuha sa Ginoo ang 5 ka pan ug 2 ka isda. Mihat sa langit ug nagpasalamat sa Amahan. Gipikas-pikas ang pan ug gihatag sa iyang mga tinun-an aron nihatag sa kadaghanan. Ug napakaon ang tanan, nabusog ang tanan. No, gipakita sa Ebanghelyo mga igsuon ang atong kakulang, what we lack, the Lord will sustain. Now, the Lord will provide. Ang Ginoo magadugang sa atong mga kulang. Ang Ginoo magadugang sa atong mga kulang. So kung sa atong mga kakulangan, mga igsuon, labi na sa atong pagbiyahe, padulong sa gingharian sa Dios, kung sa may what we lack, kung sa may wala na to, o kung atong pamalandungan, ang atong kinabuhi, igo na ba kita, no, did we, or nahimo ba tang maayong Kristiyano? Nagapasaylo ba kita? Did we become merciful? Maluluyon, manggihatagon, mapasalamaton. No? Sa mga panahon nga nagkulang kita sa maong mga bertud, dili unta ta makalimot, no? To humbly ask the Lord of what we lack. No, kung kulang ta sa pagigugma, atong pangayoon ang grasya sa pagigugma sa Dios. Kaya ang Ginoo mo'y magadugang sa atong mga kulang. Sama nga ang kakulangan sa pan o sa mga pagkaon, idungagan sa Dios. Kung atong tanawon, ang pagkuha sa pan, ang pagpasalamat, ang pagpikas-pikas, ug ang paghatag sa mga tinunan aron ihatag sa kadaghanan, usa ka pamilyar nga mga buhat, dili ba? Dili ba makit-an man nato na sa matag panahon nga magsimba ta, no, kuhaon ang offering, no, magpasalamat, no, the presider will bless, no, magpasalamat sa Dios, iyang pikas-pikason ug iyang ihatag sa mga lay minister o sa mga mutabang ug ihatag sa kadaghanan. So ang ebanghelyo mga igsuon nagtudlo, no, nagpoint sa atong gisaulog na sakramento. Sa ato pa mga igsuon, ang atong gisaulog, ang Eucharistia, nagpahinumdum kanato kang Kristo. Nagpahinumdum kanato sa sakripisyo ni Kristo. Ug atong madawat dili lamang ordinaryong pan, kundili ang lawas mismo ni Kristo. Si Kristo mingon, no, this is my body. Mao kini ang akong lawas. Mao kini ang kupa sa akong dugo. Buhata kini aron paghinumdom kanako. Sa mga igsuon, ang atong gidawat si Kristo. Kung ang atong pagdawat matinud-anon, no,
kung tinuod yun nga atong gidawat si Kristo, mahimutang atong gibusog o atong gitagaan og kusog ang atong mga kalag, ang atong kinahanglan, ang pinakakinahanglan sa atong panglawas o sa atong pagkatao, mao ang kusog sa atong kalag. Strength of our soul, strength of our spirit, aron makapadayon ta sa pagbiyahe padulong sa gingharian sa Dios. So inaro ta mga igsuon sa atong pagdawat sa lawas ni Kristo, matinud-anon ang atong pagtubag ug amen. Mituo ta nga ang atong gidawat si Kristo. Mituo ta nga atong gidawat mao ang lawas ni Kristo. Mao nga maghatag kanatong kusog aron makapadayon sa atong biyahe padulong kaniya. Ug ginaton ta nga sa pagdawat nato ni Kristo, no, mahimutang mga sama ni Kristo, no? Dili ang pan mahimong parte sa atong lawas, kundi kita nga midawat sa iyang pan, sa iyang lawas, mahimong iyang lawas. No, we will be like Christ nga nagapadayon sa iyang mga buhat na pangluwas. No, inato ta may igsuon nga sa atong pagdawat sa lawas ni Kristo, matinud-anon ta nga motubag nga amen. No, nga atong amen sa atong pagdawat kaniya, makita unta inighuman sa misa. No, mingon ang presider, no, the mass is ended, go in peace. Natapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Inaton ta nga ang amen nga atong gitubag atubangan kaniya, atong dad-on sa atong panimalay, atong dad-on sa atong kinabuhi. Ang atong amen dili lamang sa atubangan, no, sa atong pagkaon kaniya. Ang atong amen makit-an sa atong mga pulong, sa atong mga buhat, sa atong mga desisyon. Makit-an nga kita nakadawat ni Kristo diha sa atong kinabuhi. O sa mga panahon nga nasipyat ta o patuyang lang ta sa pagdawat kaniya pero wala nagbag-o ang atong kinabuhi, nasipyat ta sa pagtuman sa balaod sa gugma, no, sama sa gibuhat sa mga apostoles, sa mga tinun-an, nung nga miangkon sa ilang kakulangan, kulang ang among dala, hinatot nga kitapod na mapaubsanon nga muduol sa iyang atubangan ug hangyoon nga dungagan ang atong kakulangan.